Araw. So, an hour ago, may interview tayo with Bombo Yvonne Carangue ng Bombo Radio Jensen. Pinag-usapan namin yung plano ng local government unit, no, ng Jensen na putulin yung mga kahoy, no, mga acacia trees, ibang kahoy diyan sa malapit sa City Hall para magpatayo ng expansion City Hall or bagong City Hall. May basis ba yung decision ng LGU na putulin tong mga acacia trees? So pakinggan natin yung interview. Ni Ray Cartoano, atong co-anchor sa Dorlex Sedlex, ug usapod siya ka environment planner. Good morning, Attorney Ray. Maayong buntag. Kumbaybon, maayong buntag. Okay, Attorney, naanapod taning mga issue, may kalabutan ni ining pagpamutol ug mga punuan gumikan sa mga kalambuan. No, hilabi na ni ining pagpatukod og bag-ong City Hall. Unsa bagay angayan nga buhaton ani Attorney para ma-save ang kining mga century old nga mga acacia trees, Attorney Ray? Well, mo diretso to sa balaod Bumboybon, no? Kaning Presidential Decree 953 Okay. nga klaro din ha sa balaod Bumboybon nga ginadili, no? Ang pagputol sa tanang klase labi na sa kaning natong mga public grounds. Okay. No? So kaning City Hall na to Bumboybon, public grounds man ni siya. So klaro sa balaod, no? Panahon pa ni President Marcos, effective pa ni siya karon na Bumboybon nga ang balaod mismo nagadili ng exception din hibumbo-ibo. Ang exception lang is kanang giningon nga public safety. Okay. No, for example, delikado, medyo matumba na ang kahoy, kinahalimpyuhan. Pero manginahanglan na pagkagkuan bumbo-ibo, no, kanang permiso, na proseso, no, na application, na inventory, na approval sa kaning DNR. Okay. So, ang kanang kuan approval sa DNR, ihatag nila na Bumboybon kung ma-justify sa kaning aplikante ang usa ka ground lang nang kanang ginaingon natong public safety. No? So, for example, kanang case sa atong City Hall Bumboybon, no, kanang mga acacia na to, no, kanang ginaingon nga mga 50 ka tuig na, kanang mayon kag 50 ka tuig, considered na siya nga murag heritage nga kahoy. Okay. Bumboybon. Ato nang respetuhon kay nauna pa na sa tuwa, no? Ang uban sobray sa kagatos na ang general rule din ha Bumboybon nga di na siya putlon. Okay. No? Kung may rason, for example public safety, kung rason na nato Bumboybon mutukod tag kanang City Hall din nga building kanang nibid din ha Bumboybon, no? Pag submit niya ganang design kanang gilingon natong terms of reference, iyan ang gi-consider Bumboybon kay balaod man ni siya. No, so kung iyang design Bumboybon mo ingon nga putlon ning kahoy, iyan yung justify nga nay public safety issue. Pero kung rason Bumboybon mutukod tag City Hall, di na siya basis, no? Kung akong mutanaw Bumboybon nga aprubahan sa DNR ang pagputol ani mga kahoy. So taas-taas ang hurdle sa atong LGU ani Bumboybon, no? Considering ang ginamonitor po ni sa mga civil society organization, no, sa amuang no, hugpong ang mga environmental planners, kay kung masipyat ang LGU ani Bumboybon na ipriso nga involved. Okay. No, pwede na tong file kaso ni atong mga government official nga mo approve, no, sa kaning pagputol aning mga kahuyang without complying sa requirements sa Presidential Decree 953. So buot pa sa buot, Attorney, ugali nga nagbid na sila din ha, no, naa sila disenyo na nga usaon pagtukod anang City Hall kay makita nato sa mga nasud dinhi usab sa Pilipinas, Attorney, nga kanang maapil gani, Attorney, ang kahoy nga nasulod mismo sa building nga dili maapektuhan, walay maputol nga punuan, Attorney Ray. Yes, kung gi-award po na sa atong LGU Bumboybon nga without considering kaning mga kahoy, usa po ni siya collapse. Okay. No? Usa ka sipyat Bumboybon tungod kay dapat ang gibutang din na sa ilang terms of reference sa pag-award, no, sa kaning project, no, kanang mingon natog pag-construct og City Hall, i-considera kaning mga kahoy Bumboybon. Labi na ko
walay public safety issues, no? Murag ako yung makita nga public safety issues din na Bumboybon, no? Ano may mga public safety issue nga madelikado ang katawhan, no? Na for example na madisgrasya. So bugat-bugat ni karon, no? Nga stage kay murag gi-award ang kuan project nga kaning kontratista dikto pa lang sa iyang disenyo wa niya gikonsidera Okay. ang kaning atong mga kahoy. Kaya ni mga akasya Bumboybon, marag wa pa ta natawo ani, no? Halos tanan ta. Wa pa ta natawo. Siguro may tag 95% sa syudad, wa pa natawo na ni mga akasya. So, stage na ni sila nga mga kahoy Bumboybon. Kung ilan ning putlon, ilan ning i-justify sa DNR, ang DNR pud Bumboybon, di po ni basta-basta mo approve. Okay. Kaya kung i-approve sa DNR Bumboybon nga walay basis, pwede po file ang kaso ni atong mga opisyalis sa DNR. Okay. So, unsay angayan karong buhaton, attorney, sa mga taga-sitio, sa atong mga opisyales? Well, may himos lang adjustments Bumboybon. No? Ilan ning siguro i-rebid, no? Or mingon sila dapat ang kaning winner ilan mohimog adjustments sa kuan ilang bidding ilang design Bumboybon nga mo take into account kaning kuan kaning atong mga kahoy. No, dagag pa Bumboybon kinahanglan nila gamito ng ilang siguro brain power. Yes, No, yes. kay sa din ha, mingon ka sa ubang nasod gani priority ang kahoy kaysa kaning giningon nga improvement, no, development. Ang trend karon globally Bumboybon labi na sa kaning climate change. Okay. Ang atong kani atong mga kahoy, no, nga mga dugay na kaayo, no, labi na kung di man affected ang mga kuan ang walay public safety nga issues involved, i-preserve jud siya. Morning trend Bumboybon, no, sa labi na sa Jensan, matingala ni atong mga bisita nga nganong init Jensan. No, talagsaon ng init sa Jensan Bumboybon simply because napakita nato atong atong nakapalibot, no, kalbo na jud, no. Walay klaro nga mga reforestation program. Correct. Sa atong mga ahensya sa gobyerno pagkatapos sentro mismo sa atong syudad mismo kinahanglan jud natong mga kahoy pod, no, para mabugnaw ang atong environment. So, aduna to yung mga road widening nga gipahigayon di attorney ug daghan ang mga naputol nga mga kahoy. Well, wa pa to na siguro wa pa nato na monitor Bumboybon kung comply ba ni sa mga requirement, no, pero nahuman na magud na siya. Okay. No? So kanang mga road widening kuan day Bumboybon, klaro na to, no, kaning road widening mga requirements lahi siya. No? Okay. Medyo mas ma-justify nila. For example, kung ang usa ka kahoy delikado sa traffic. Okay. Pero ilan ning explain Bumboybon sa ilang application. No, pero kung tanaw ta, for example, public park, public ground, murag wa may reason Bumboybon nga butlo na siya. No? Murag mas dali ma-justify nimo sa kalsada pero moagi pa nagproseso gyapon. Pero kanang pagbutol sa mga kahoy sa public parks, public grounds nga pila diha atong City Hall, medyo bugat-bugat na siya nga burden, no, sa atong LGU. Murag aduna may mga willing attorney nga mga architect nga mag-redesign ni ining City Hall kung mga dili na putlon kini mga acacia trees. Well, kanang syempre kanang nibida na Bumboybon, apil na din na sa iyang mga team ang mga architects, Okay. no? At diri sa ato sa Jensen, daga kay mga architects din ng Bumboybon nga hatag silang serbisyo pro bono, libre, para tabangan ang atong LGU nga i-design ni siya ng mga projects nga medyo duol-duol sa kanang atong nature, no, kanang nindot nga design Bumboybon nga atong irespeto kaning mga kahoy nato nga dugay na kaayo dinhi, no, nga di na to basta-basta nga i-set aside ang requirements pud sa balaod. No, kay siguro nagunauna ni mga kontratista Bumboybon basi wala mo reklamo, no, wala mo kuan, wala mo monitor. So karon kay ginamonitor ni sa atong asosasyon, no, sa mga environmental planners diri sa syudad Bumboybon, siguraduhon lang nila Bumboybon nga ilang makomply, Okay. no, ang bill on public safety na comply nilang mga legal requirements. Kay once wa nila makomply Bumboybon, even ang atong public officials nga ni-approve ani Bumboybon, subject ni sa kaning criminal prosecution.
No, kay kani atong mga kahoy di magud ni sila ka tingog Bumboy Bon, no? Although part ni sa atong kalibutan, napo ni sila consciousness no nga dapat siguro atong irespeto. So, naghinaot ta Bumboy Bon nga tan-aw ni May sa atong LGU na sila siguro redesign nga buhaton nga mo take into account kaning mga acacia trees nga dugay na kay nga na din na sa atong City Hall long before, no, nga kita mismo siguro halos tanan diri sa syudad wa pa ta na tao na sila din sa kuan sa kanang area. So sa pagkakaroon, attorney, hugot ang pag-monitor sa mga environment planner din sa syudad. No, may kalabutan ni ining posibleng pagputol ni ining acacia tree sa pagtukod sa City Hall. Yes, di lang pud sa kuan, no, kanang sa City Hall nato pati na siguro mga kadalanan Bumboy Bon. Yes. No, this time siguro ato nang i-monitor nga ma-ensure pud nga marespetar ang atong mga balaod, no. Kinamatay balaod Bumboy Bon, no, sa pagputol. In fact, kung sundunin mo ning mga administrative order sa atong ahensya sa gobyerno kaning DNR, very strict ang ilang mga requirements, no, sa permitting, sa proseso kinsang mga moagi pa nagbarangay, no, mga endorsements of barangay ma-approve sa atong mayor na yung mga ECC, no, environmental compliance certificate nga requirement nga medyo napo siya taas-taas nga checklist. Ang bottom line Bumboy Bon, siguraduhon nato nga ang requirement sa balaod masunod, no, sa pagputol aning mga kahoy. Okay. Dagan yung kayong salamat, attorney. Mga may update, no? Galing, kung ano yun ni, no? Kay karon sumala pa sa sentro, ilaha pang i-evaluate ang maong acacia tree. Anytime, no, Bumboy Bon. Dagan kayong salamat, Attorney Ray Cartojano. Mga kato si Attorney Ray Cartojano, co-anchor sa Dorlex Sedlex sa Gusaka, Environment Planner, no?